Rainy morning everyone! Bugnaw kaayo ang panahon so kinahanglan nga mag-amping kita. So now, let's have a quick tour sa atong poultry but before that, kita mo anang kapayas ug sili. Pasin namoy manok diha nga gitugnaw kay atong initan og tubig. So naapod tay parakeets. Naasad tay cockatiel. So now, anhita sa atong mga ready to lay na mga chickens or RTL, more or less 400 plus ni sila diri tanan. Every day by 2:00 p.m., mag-start ag harvest sa mga eggs and more or less mga 10 trays ang ma-harvest per day. So every day, 6 a.m. magsugod ang first feeding, then by 3 p.m. nasadang second feeding. Every day by 2:00 p.m., mag-start ag harvest sa mga eggs and more or less mga 10 trays ang ma-harvest per day. So, maurato mga ka-farm. Until next time, amping and God bless. Bye.